Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Target sa Office of the Ombudsman nga makapasaka og mga kaso sa Sandigan Bayan o sa mga Regional Trial Court sa Nobyembre batok sa mga nalambigit sa maanumalya nga flood control projects. Sumala ni Ombudsman Boyeng Remulla na padalhan na og sabpina ang mga nalambigit sa flood control project sa Oriental Mindoro. Lakip ang SunWest Incorporated nga panag-iya ni former Congressman Zaldico. Ingon ni Remulla, sa Huwebes na magsugod ang preliminary investigation sa mga kaso sa flood control nga gisangat sa Department of Justice. Lakip na ang uban pang kaso nga gisumite ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ug sa Independent Commission for Infrastructure. Gipasabot ni Remulla nga adunay 5 ka kaso nga andam na alang sa preliminary investigation o posible nga mapaspasan kini tungod kay ang gihatag nga panahon sa pagtubag sa mga nalambigit maulang ang napulo ka adlaw. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa mga balita ug update. Amping tang tanan.